Mayong adlaw nga Sabado, mga higala. Aniya na sab mga bagong episode sa Maayong Balita sa Central Visayas. Ang Bangko Sentral ng Pilipinas o ang Lapu-Lapu City Government milusad sa Paling QRPH Plus sa Lapu-Lapu City Public Market. Libuan ka mga market vendors o public transport drivers ang makapahimos na unya sa usa ka cashless payment program nga gilusad sa Bangko Sentral ng Pilipinas ug Lapu-Lapu City Government. Kini ang Paling QRPH Plus, usa ka programa nga nagpasiugda og cashless payments gamit ang mga electronic wallet, isip paagi sa pagbayad sa public market ug mga public utility vehicles. Ang maong inisyatibo nagbugna subay sa ordinansa nga gipasar sa Lapu-Lapu City nga nagtumong sa pag-digitalize o pag-automate sa mga business transactions o services sa syudad. Kung diin, anaa sa 560 o 80% sa mga market vendors o 3,241 ka mga drivers ang target nga mogamit sa cashless transactions sa paghuman sa tuig 2023. Okay ra gyud kay siyang gamiton kay dili na ta kinahanglan mo sukli unya convenient gyud siyang gamiton. Kailangan kamuntanan nga wala pa ni appeal sa Paling QR appeal na mo. Ang dakbayan sa Lapu-Lapu mo'y 11 LGU sa Pilipinas nga nipasar og ordinansa nga nag-adopt sa Paling QRPH Plus. Mauusab kini ang unang nagpatuman sa programa dinhi sa Cebu ug ang ikaduha sa Central Visayas, human sa Tagbilaran City, Bohol. Mas makatabang jud siya na mas mapadali ang transaksyon sa mga balayro nonon. Ang program launching gitambungan nila BSP Deputy Governor Bernadette Romulo Puyat ug Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahong Chan. Let's go digital! Alang sa Mayong Balita sa Cebu, ako si Hershey Claire Zaspa. Ikalimang presidente sa naginusarang Siquijor State College, formal nang giinstalar. Lain na usab ka mahinungdanong hitabo sa kasaysayan sa nag-inusarang State College sa probinsya sa Siquijor, sa dihang gihimo ang formal installation ni Dr. Steven Sumailo, isip ikalimang presidente sa maong institusyon. Si Commissioner Joe Mark Libre sa Commission on Higher Education mismo ang mihatag sa pasidungog kang Dr. Sumailo sa gipahigayong engranding investiture ceremony kaniadtong February 17, 2023 sa Cultural Sports Center sa nasakbit nga tunghaan. Diin gitambungan kini ug mga inilang personalidad gikan sa buhatan sa CHED, 15 ka presidente sa nagkadaiyang state universities and colleges, mga official sa local and national government o private higher education institutions ug uban pang mga stakeholders. Si Dr. Sumailo kanhing Dean sa College of Education ug nahimong Vice President for Academic Affairs na promotar pagka-Professor 6 sa Siquijor State College ug malampusong nahuman sa iyang doctoral degree sa filosofiya. Kalakip sa investiture ceremony ang pagsiguro sa pagpaabot sa mga benepisyo, paghatag og proteksyon ug pagpatuman alang sa pagpauswag sa Philippine higher education. Congratulations Dr. Steven J. Sumailo sa dakong kalampusan ug talagsaong panghitabo sa imong kinabuhi. Uban sa pangaliya sa labang makagagahom, padayon sa pag-uswag ug pagkamakinaadmanon. Alang sa Maayong Balita sa Siquijor, ako si Rizali Anding Calibo. Ug atong paminawon si Ray Anthony Chu alang sa Maayong Balita sa Bohol. Sa usa lamang kaadlaw, 602 ka titulo sa yuta nga gitunol ni DAR Secretary Conrado Estrella III ngadto sa mga bulanong mag-uuma. Pebrero 21 dihang minglugsong ang mga kapinkunkulang 500 ka mga benepisaryo sa reformang agraryo. Kadaghanan gila sa pagpaabot kanu sa makatitulo na niguang na. Sa katapusang tulo ka mga kalihim sa ahensya, 200 line lamang katitulo ang napatugyan sa mga mag-uuma. Nga nagdahom nga ang yutang ilang gitikad, maingon gayon nga mailahan na. Ni Estrella sa kapin lamang sa 8 ka buwan nga pagdumala sa buhatan, kapidaan na kabanay sa mga mag-uuma ang natabangan kaysa titulo sa yuta ang gitikad na tugyanan. Gani sa kanhiay nga mga titulo nga kadaghanan pa ang tag-iya, kini karon gipang sipak pa aron mismong ang pamilya nga maoy nagtikad sa yuta ila na gayud ning gipanag-iya. Pinaagi sa support to parcelization of lands for individual titling, napasipak na ang 483 kayuta nga magpaaghat sa mga tag-iya nga kini tinud-o na og ugmad aron mo kita.
Makatabang na sa produksyon sa pagkaon, ang mga bagong tag-iyahan ug yuta mubuhis na usab sa ilang luna ug kay may titulong nga ikakolateral, makahuam na usab og igong kapital. Ug kay nakayuta na, wala mo undang gihapon ang gobyerno diha. Nagtunol pa og mga makinarya nga magamit og suporta sa panguma. Gikan diri sa Bohol Cultural Center alang sa Maayong Balita Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol. Ug di usab magpauwahi si Roy Anthony Lumutan alang sa Maayong Balita sa Negros Oriental. Pabor ang National Telecommunications Commission 7 ug ang mga telco sa paghatag og insentibo labot sa SIM card registration. Makatabang pud ni na mapaspasan ang pagparehistro sa mga SIM card na nihinay karong bulana matud pa sa taga-NTC. Ang registration manggod, along the way, mahinay gina siya. There are many options that we would like to ask or to impose sa telecommunication companies kung okay lang nila. One is to incentivize, to speed up the registration process. Kutob sa ika-26 sa Abril 2023 ang pagparehistro sa mga SIM card base sa SIM Card Registration Act. Automatic na dili na magamit ang mga SIM card na wala pa marehistro pag-abot sa ika-27 sa Abril. Ang mga kawani sa telco niingon na aduna sab sila'y lakang aron maengganyo ang katawhan na morehistro sa ilang mga SIM. So we are now at 25% sa atong SIM registration. For successful registered nga SIM or user, na sila'y madawat up to 3 gigabytes nga data. The awareness campaign, push po kaayo ta sa SOCMED, aron wide ang atong reach. I do agree it's good to incentivize ang SIM registration. Apart from that, we are actually doing LGU partnerships to push ang registration. And another thing is to ensure that it's hassle-free ang pag-register. Tumong sa SIM card registration na mapugnan ang mga text scam o ubang pang pagpangilad gamit ang mga cellphone number. Alang sa Maayong Balita sa Negros Oriental, ako si Roy Anthony Lamotan. Nalingaw na ba mo sa atong episode today? Aduna ba mo'y nakatunan ni ini? Comment below sa istorya na inyong naganahan. O mag-uban na punta alang sa Maayong Balita sunod simana. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang musunod. Ako si Rob Cabardo, kung mag-uban na punta, sunod simana.